salamat mo kay nadumagan ninyo na milabang ninyo, mga asawa. Andam na mo? Ako gusto kayo sinit, andam na mo? Kurang yung palipanunan. Nagpasabot na apurado na yun. Ano pa yung mga sing-sing-sing? Ano sila? Dito, hotel. Nagsing-sing sila. Aminaw mo ha? Wala na play with Miss Aniday? Nagatikong kita karong adlaw aron magpahigayon o masaksihan ang formal na pagbugo sa kaminyoon nining sitintay ipres ka manat ti ayo. Ubos sa otoridad nga gihatag kanako subay sa Republic Act 7160 kon Local Government Code ug ingon man usab sa Family Code of the Philippines. Pinaagi sa inyong presensya inyong gisaulog uban kanila ang gugma nga ilang nakapragan sa usag-usa ug inyo usab nga gisuportaran kining ilang desisyon sa pagtugyan sa ilang kaugalingon ngadto sa ilang kapikas sa tibuok nila nga kinabuhi. Karong adlaw ani kita karon sa pagsaulog sa gugma. Nagiusa kita aron sa pagsaksi o pagmantala sa panagiusa niining mga 73 ka managtiayon nga gibase gayud sa tinuoray nga pagigugmaay sa usag-usa. Ang kaminyoon sa usa ka pagsalig. Ang kalampusan niini wala magdepende sa mga pagbati, mga kahinta o mga kinaagi, kundili sa duha ka tawo nga maunungon sa usag-usa ug sa mga panaan nga ilang himo sa adlaw sa ilang kasal. Gila sa kaminyoon nga bisan pa man nga ang matag usa kaninyo adunay pagkakahibulungan ug kalagsaon nga pagkatao, mas ikaayo pagayon ninyo nga kamo ang magkaubay. Busa, hangyoon ko kamo nga kanunay ninyong hinumduman ang pagmahal sa usag-usa ug sinatiun sa matag adlaw nga adunay panagsalo ug panag-inambitan. Mga magtiayo, samtang magkuyog kamong duha sa dalan sa kinabuhing minyo sa dili madugay, kamo makaamgo nga ang kaminyoon dili kalihukan sa usalang kaparte. Dili na magamit ang konsepto nga kung unsa ang ako-akoa o kung unsa ang imo-imuha. Kinahanglan nga adunay panag-ambit sa tanang mga butang o kana naglakip sa mga kasubo, ingon man ang mga makalipay. Aduna may mga kasubo, apan dili kini angay nga kabalag-an, tungod kay ang kalipay sa kaminyoon kanunay motapon sa mga kasubo. Ilabi na kung ipatigbabaw o ipalapotay ninyong duha ang gugma, ubos usab sa gugma sa upang amuma sa atong labaw makagagal. Mga magtiayon, kinahanglan makasabot gayud kamo sa inyong responsibilidad sa salag sa kaminyoon kay mao kini ang pundasyon sa usa ka pamilya ug ingon man ang pamilya mauusab ang pundasyon sa atong katilingban. Ang kaugmaon sa atong katilingban magagad sa atong pagdumala sa tagsa-tagsa nato ka pamilya nga gipaligo ni ining inyong gisudlan karon nga kaminyoon. Padayon ta, mga lalaki, mga pamanunon ha. Una mo, sunod mo sa ako o kamo na'y magngalan sa inyong ngalan o apelido o ngalan apelido sa inyong pangasaw-unon. Mga pangasaw-unon, laruhan yung paminaw ninyo kung ila pa yung pangalan o apelido inyong madunggan. Labi na ay inyong pangalan o apelido ko na ilang masulti o sa'y ay rapot kamo na po usab ang manungkot. Kaya basigwa pa mo nag-ila, ha? Katuman ang pagpasok. Nag-ila na mo? Nag-ila na mo? Klaro ha? Basigkan na ira inyo, angga rin inyong nadunggan. Dili ang tinuod nga ngalan o kapilido. Nag-ila na mo, wala? Wala. Ha? Klaro na ko, ha? Kaya dili ba yan nga kasal nga unsa? Kaya marriage contract ni, ngalan, ha? Nag-ila ba mo? Kaya basigwa nag-ila mo. Mga lalaki, ako, matinuganon, balik ta. Orang nagsulod mo sa ako nga masulugon. Kasi, why kalipay? Ha?
Wa may kadasig, wa may kalipay, muna usaman. Sukad na hibawan ninyo kung unsa ang asawa. Unsa ang bana. Ha? Sige, kanang puno bas kalipay, kadasig, ha? Kaya di ko gusto sa inyong adlaw sa kasal, adunay nagmasulog ko. Kay kasal, kinahanglan malipayon ang tanan. Malipayon manggani ko, na ako'y nagkasal, kamo pagkaha na kami. Ha? Ang panahon ninyo mo'y pinakabililhon. Ang panahon sa atong maninoy o maninay mo'y pinakabililhon. Ang panahon o higayon nga gihatag sa katawan mo'y pinakabililhon. Walay butang na makalabaw ni alang higayon na gihatag sa atong isig katao. Kaya malipayon tatanan. Ha? Usbon ko, ha? Usbon ko. Paminaw mo. Ako, matinud-anon, nga nagbahayag, nga wala ako'y nasayran, nga bisan unsa nga legal, nga baba, ngano nga ako, ngalan o kapilido, nga pamanonon. Ngalan o kapilido pamanonon. Mga pangasawa nun, ilang ba ngalan o kapilido? Ernesto de la Serna Jr. Ha? Kasi gabi pa nila naman ba na nagdamgo pa karon, ha? Doon ay gilakaw, ha? Dili maapil sa kaminyoon o mahimong kapikas ni ngalan o kapilido sa inyong pangasawa nun. Flor de Les Aliasco. Imo ba ngalan? Imo ba ngalan o apelido? Flor de Les Aliasco. Ha? Imo ngalan ba apelido? Mga pangasawa nun? Laruhon ako niya, ha? Kaya naglaruhon na, di nga drangan. Karoon mga pangasawa nun na sa... Babae. Ako, matinud-anon, nga nagpahayag, nga wala ako'y nasayran, nga bisan unsa nga legal, nga baba, ngano nga ako, yung ngalan o kapilido. Flor de Les Aliasco. Ngalan ba kapilido sa inyong mga sabanon? Ha? Basigwa pa muna gila, ha? Dili mapil Dili mapil. sa kaminyoon o mahimong kapikas ni Ernesto ngalan sa de la apelido sa Serna. inyong pamanonon. Pamanonon, inyong pamanonon. Klaro gitu. Ngalan ba apelido? Nagi junior ba? Junior. Kasi ang iyang first love mo yung nasunod, ha? Laruhan na. Kay, asa na? First love ni Verdice? Ano na? Ang kanahan, laruhan nila ninyo, ha? Ngalan ba apelido, ha? Okay. Padayon ta. Pag inato ba nga ikaw mo? Samtang mag-inato ba nga ikaw mo mauinunday ka mo sa inyong mga Evidence. Dapat itabon man na ang bilo. Dapat itabon man na. mag-inunday ka sa inyong kamot, ha? Itabon ang bilo. Mga kauban na ba sila? Oh. Mga Itabon man ang mga bilo. kaslunod, samtang magpadayon kita sa seremonya, musunod mo sa angko, sa matagusan ninyo kaparte, magpinutokay ka mo. Ala, kana, tutok. Eyes to eyes. Magpinutokay ka mo. Eyes to eyes. Tutok na puno sa paghigugma. Oh! Tutok Isog mo na kay katutok. kaayon na pagdumot. Ala, pagdumot. Dumot ka lang ilong na saad. Ay, lawas. Unya ka lang. Mas grabe pa sa laptulon ang mga mata kaysa mga dila na mapaabot sa inyong kapikas.
mas malipayon ang mata mo oy mosulti o magpasabot. Dili madunggan apan dako kayo sa labtunon sa dakong pagsaad nga unya ka lang. Ha? Ayaw palabi ang gihatag ni City Council of Kinit sa Kala, ha? Atong isulti na kung igo-igo lang magpainit sa lawas. Wine. Dayon ta, ha? Ang wine, ang wine. Mga lalaki, pamanhonon. Ako, nagtawag nining mga katawhan, nga niya dinhi, aron sa pagsaksi, nga ako, ngalan ang apelido nimo. Ernesto de la Serna Mga pangasaunon, ngalan ang apelido. Ha? Okay. Gikuha ko ikaw. Ngalan ang apelido sa inyong pangasaunon. Pangasaunon, inyong pangalan. Ha? Okay. Aron, mahimo akong legal na pinagkaslan nga bana. Ako mosalig kanimo ug motahod kanimo. Mahigugma kanimo nga matinud-anon. Basta panahon sa matinud-anon wa ko'y nadunggan balik tanon. Repeat man. Ikuha ko ikaw. Ngalan ang apelido sa inyong pangasawa nun. Flordeles alias Aron, mahimo akong legal nga pinagkaslan nga bana. Ako mosalig kanimo ug motahod kanimo. Mahigugma kanimo nga matinud-anon. Sa panahon sa kalipay, o bisan pa man sa panahon sa kalisod. Basta kalisod, wa ko'y nadungan, balik kita. Yan, kalisod. Planuhan ninyo. Kung kalipay, di madunggan. Kung kalisod, di ihapon madunggan. Di kita mahumanan ni ron. Ako, musalig kanimo, o mutahod kanimo. May gugma kanimo nga matinud-anon sa panahon sa kalipay o bisan pa man sa panahon sa kalisod. Ihatag ko kanimo ang akong mga kamot, ang akong kasing-kasing ug ang akong gugma gikan karong adlaw ug sa hangtod nga buhi pa kitang duha. Sa padayon ta, mga babae, mga pangasawa mo. Kusga ha? Ako, nagtawag nining mga katawan, nga niya dinhi, aron sa pagsaksi, nga ako, ngalan o apelido ninyo. Gikuha ko ikaw, ngalan o apelido sa inyong pamanunon. Aron, mahimo akong legal Gati ay. na pinakaslan nga asawa. Ako musalig kanimo ug mutahod kanimo. Kita kakasaliyo. Mahigugma kanimo. Ha? Ikaw rin nabulahan. Ano? Sa Ikaw rin panahon nabulahan sa ba? kalipay, Ikaw rin nabulahan. o bisan pa man Ikaw sa rin nabulahan, panahon no? sa Ikaw rin kalisod. kakitas kasaliyo. Ihatag ko kanimo ang akong mga kamot, ang akong kasing-kasing, o ang akong gugma. Gikan karong adlaw Daog na ron ba? May naman sa O sa TV mo, hangin. daog na ron. na buhi pa kitang duha. Naa. Beskopol. Ang seremonya sa sing-sing karon. Pero kung doon na mo sing-sing ipagawas, o ang katong walay sing-sing, padayon mo sa ginumitay sa inyong kamot. Ayaw Aman ninyo yung sing-sing. kabalaki. Padayon lang mo pag ginumitay ang walay sing-sing. Mga kauban, tabangin Tanaw. sa pagplastar sa ilang sing-sing.